Bay, kumusta? Maayong. Buntag, gabi, udto, kadlawon. Kung hain man kamo na himutang karon. Mga unta. Unta na, naswertihan gid akong tudlo. Itimpi kasag, way kuko, pikas, putol yun. Nya, wa may gamit diri nga, kwan. Paggamit sa tambal. Ani tisyo ra akong ibutan din. Ninginan ako, isa ni? Bay, isya babo. Diya sa Dipolog City. Hilo ni mo ba? Akong putos og kuan, tisyo din. Ako din gilikitan og electrical tape. Napikas oy. Katumungod akong giluto gahapon nga. Kuan diri mahasi ang tawag diri. Ito mga gulay, matis, atsal, talong, patatas, ug kaning ilang gitawag diri nga kusa, unsa ni sa maninglis mo ko kabalo. Na inang sagol-sagol ba nga mga gulay nga utanon bangagan dayon ipangsuod tong kanon sa suod yung agong kutik ayon daghang sauce isay kabalo di mahimo og mahashi mo na akong giluto gahapon karon ay ang katong plato nga akong patong sa ibabaw para di manglutaw tong mga utanon nabuak man unya doon na di ay bubog nga nisuksok sa patatas. Karon pag ana nako sa patatas dako man kay itong buak nga plato. Dito di nitago pag ana nako hiwa we. Nahiwa gid taon. Pati nga sura ikaon bay dumalag mi. Gusto ni ikaon bay. Nani? By Lalski Floro Cervantes Lo ilo ni mo ba dara buyagjag na tika nakita na nako mga comment no so padayon lagi mo din ha kapag comment masakpan na gina nako kadugayan ay lang mo ka puol diha og comment masakpan na nako nakadugayan na inyong mga mga gamhanan ng mga ngalan. Share lang ko gamay sa kung kinabuhi. Sa Maynila pa mi, namuyo mi sa Santa Mesa, diya sa Albina Street. Okay among negosyo diha, primero. Okay among negosyo diha, bisa gamating kayo ang among abangan nga balay. Nagkan ka ini, yung sardinas. Okay ra gyapon. Manis lang gyapon ang tanan. So anang hingayon na okay na ang negosyo. Wala ko nakahuna-huna. Wala ko nakalingi sa akong mga ginikanan. Kay ang akong focus ato sa ako arag yung mga anak, sa akong mga tindero, o sa akong sa yaya sa akong mga anak. Medyo okay naman to ang negosyo ato so pwede makasweldo na ko sa kuan sila kabuk usa duha usa na ko ka tindera usa na ko ka bantay sa mga bata ang usa na ko ka tindero nga maupoy taga pamalingke tagsa kasako kada buntag nga pag usa mga kaigagawan sa amahan sa mga bata ipantabangan na mo kung iagsuon tag 150 ang ilang adlaw libre pa sila tanan pagkaon ug mga gamit sa mga panglawas then karon na uswag na og gamay ang among negosyo kay gahuot na lang mi so nagplano mi nga wala kanang panahon na wala pa mi utang ato so okay pa kay ang gahimtang nya nadani-dani kan lagi madani-dani ta ni mga
utang-utang lagi kay murag gamay ra kaay paminaw pirmiro. Maadik naman di ka kadugayan. So dito na mali na pud mi sa gikas nga kalye nga medyo dako-dako na ang balay. Duha ka andana. Tag 5,000 ang bulan. Ani ang gipuy-an 2,000 ra ang bulan. Dako kay bilang kuryente tubig. Na bisa na anay puso. Dako gyapon kay kuan bayronan. Karon anang balaya. Mura ba may kuan? Primero okay pa kaayo. Mura may malas-malas ba? Bay jeans no, hilo nimo ba? To daghan pud gaingon nga katong balaya pagkatukod mura pug malas ba kay ang gate bitaw ilang perminto ingon sa kuha. Ang gate gipatong sa hagdan. Ang gate ato nga balay. Then sumala sa mga katigulangan na di daw maayo ang gate ipatong sa hagdan. Kailangan ang gate daw naka-flat lang sa yuta. Ito yan, mo akong tuo. Di mo ko magtuo-tuo kung ano mga mga istorya sa mga katigulangan. Narana ni mo ko, di mo papaning kamot, anak. Usahay mo tuo ko, usahay makahinuklog ko nga. Sakto gida itong giingon sa kong mga lula, anak. Wa naman ko kaabot sa kong mga lulo. Gamating pa daw ko ato nga sa katuig, mga anak, 2 katuig. Wa pa'y buot. Buhi pa akong mga lulo. Itong nanay, na, wala na. Naku kahinumdom. Tigok na, nalimot ng ginhawa akong mga kaluluhan. Ang buhi pa ang mga 2 kalula na ko. Karon, naman ka. Karon na, manumbong man ang mga silingan nga. Kining bantay sa akong mga bata, magdag-uyab dito sa muang balay ng giabangan. Di ba na may na negosyo. Na malas-malas sa negosyo dayon. Usa pa, ginahan na kay ko pangutang atong panahon na. Kasi laging kuan, makabdani ning 5-6. Tulo na kabuka mo ang pisto ato. Ang usa na himo ng tulo. Suwag na. Magyapon ko niling isa kong mga ginikanan. Magyapon ko kana sa mga ginikanan. Wa ko kahuna-huna sa among mga kalisdanan sa unang panahon. Wa jud ko nasayod sa kahimtang nila. Dugay-dugay na sa nga panahon nga wala ko makauli dito. 2001 pag-graduate na ko og high school. Diretso na ko sa Maynila. Nakauli ko aning naana ko'y bahandi. Nakauli na ko kausa. 2002 man dagay to, 2003. Kay nag-asikaso ko, nagkuha ko sa mga requirements na ko sa high school, kay eskwela ko college sa PUP. Tamisap, eskwela ko sa mga ayaan, kay ilang akong kikuha dito sa akong trabahoan. Nanabaho mo ko. Unang salta na ko sa Maynila, di ako sa Pasig. 2001, 2002. 2001, pag-graduate na ako sa high school. Karon kay akong naong nga ana abot na diri oh. Ako na kay hubag ba. Trabaho man gyapon ko. Trabaho gyapon ko sa sakit-sakit. Ato nga tawag ko sa kong ayaan na sa Marikina. Ila kong gikuha, ila kong gipa-eskwela. Uli ko sa amo uli ko. 2003 para magkuha sa mga requirements. Atong mga panahon na, murag wag gyapon ko'y buot. Wala ko nagkaunahon sa mga kalisod ba. Mga kasidhanan kay murag kontento na ko sa akong kinabuhi bang ingon ato among panimuyo ana. Nan mo to ikaduha na akong uli. Ani nang 2012 bag-ulang. Dito nakatulo akong luha. Tungod po siguro sa kalisod nga pagsulay nga akong nahiaguman. Ang kinabuhi sa Maynila. Ang mga anak sige sakit-sakit ana. Ang negosyo wala na klaro.
sige na mig kuan nakalakaw sa asa, nagkanakig utang, ana ba, labad na kay sa ulo. Stress na kay istanan, hopeless as in. Then wala may kaagwanta sa among kinabuhi, nadagko na kay bayron kada adlaw. Ang akong katong yayas kong bata, ako nang giinan na pangita na naglaing trabaho. Wala na ko isuldo nimo. Akong mga tindero, usas ako mga manghod, gang pauli na lang gang, di na kaya gang. Naana ba? Kuhaman na to. Gabiing dako, alas 12, alauna, alas 2 sa kadlawon. Ang hakot mi sa mga gamit, may gani ang igsuon sa amahan sa bahandi. Nagpahulam sa iyang sakyanan, sa iyang amo. Ito, ipang hakot, kadlawong dako, nang layas mi dito. Kaya dili na yun kaya ang mga bayro nun. Abot mi sa Pasig, ito sa kong uyuan. Karon na negosyo sabi dito, sugod uno. Karon lisod man gihapon kayo, wag gihapon nag-work ba. Tungod pud siguro nga sa amo ang sala nga ilayasan na mo mga pangutangan. Dayon, kauman mali na pud mi og tagig. Ana balhin-balhin ba, walay klaro bitang pamuyo kay sugod ato. Nagka-visit ba. Grabe ang mga pagsulay. Gikan mi og Pasig adto mi sa Tagig. Na ang gisakyan katurang bike nga naay kariton. Nagikabit nga kariton. Dunay libaong dito sa mong giagian. Nalubong ang bike dito, natuwad gimitanan. Nahawiran ra nako akong duha ka anak, katong kinamagulangan ra mo'y wala. Duha na ako ka anak, na anak ra nako, nahawiran ra nako at natuwad gyud mi dito. Lapok kay mi. Gikan mi atong Pasig. Paingon Tagig. But na mo sa Tagig, ingon na dayon tong ayaan sa amahan sa akong mga anak. Unsa man mo? Diin man mo nananom. No to, lapok kay mi sa tanan, piting luuya. Mga dagway. Man kinabuhi dito. Alaka hapit na nako nahurot ang usa ka kaldero. Human dito nagnegosyo sa mi. Okay na ang negosyo dito. Sugod mi sa uno. Nga magtigom ba mi nga aron mabayaran na pud namo ang amo mga gipanglayasan nga utang. Bisan nga nilayas mi naguna gyapon mi nga mabayaran namo kay kabaw ko nasayod ko. Nga dili lalim, dili maayo nga mga utang mga bitong layasan kalimtan. Mauto nga ang kamot nito medyo okay na. Dayon, karon kay na may magsisunod ba yung mga tao. Nga, murag bitaw mga hold upper daw kuno to, ingon ang mga namuyo dito. Manlok sila mukuan. Musumbong sa mga kapulisan, mga namahalok sumbong. Mungkin unta to di. Sugod ato nga naay masusul ka mga tao nang magkuyog nami hasta ang tulo ka bata. Kag may pa man sila ato pa man eskwela. Na tibok pamilya nito nanuroy. Balik ga. Kuyog nami tanan. Fishbowl man among negosyo ato, fishbowl quick ana. Sagol na tanan. Ug mga palamig ana, suroy. Moto nga wala nami kaagwanta sa daang kinabuhi ato nang uli mi sa ilahang lugar sa Lanao. Didya ko naka-experience first time ang lugit kapait kinabuhi. Moto nga tungod sa kapait kay sadanan di na gid makaya nga abot na gid ang time nga naglungag nami og yellow corn nga tag 9 ang kilo. Lain nagbaho nya malipay ang mga bata. Kay doon ako nung itlog magtulo taon ako luha mulingi wentang ko magtulo ako luha. Then ini katuog na ko magtulo jud ako luha ang kaludos ko mga anak ko yan anak. Ngo nga dili pwede nga ingon ani na lang atong kinabuhi hangtod sa hangtod. Nanglan nga mulakaw ko masakripisyo ko ano. Muot kay dugan. Kumiyaan bitaw sila. Wala ka maanad nga. Wala ka silang piliran. Ito. Na. Abot na ko dire. Anilan yung kung bago na kaimpas ang utang na impas sa kalayaan sa Ginoo.
Dayon, pagkauli na ko, dahan kay mga balita bitaw. Wala ko nakauli atong kuan, tulo ko ka tuig dire wa ko kauli. Tungod pambayaran ang mga utang namo nga mong gilayasan sa Manila kaluoy sa Ginoo na nabayaran ra gyud tanan. And mo to niya daghang kay mga balita ba nga ana amahan sa bata sina pabadlong ana daghang pabadlong ana mo to gipanguhan ako ang mga bata. Nibilin ako dito sa akong inahan. Dito naka-realize ko nga in taon pagkaluoy ba sa kuan panimalay panimuyo namo grabe di ay ka kuan kalisod. Gihapon nagbag-o mo lang gihapon ang kinabuhi. So mo to nga na-promise ko sa kong gagawalingon sa hilom. Na kaluyan ko sa Ginoo. Balayan ta mo pa, ma. Siguro dili pagid panahon nga magkaroon na kuan ka na aduna ko'y akong kaugalingon nga panimalay. Dili pa siguro panahon kay tungod siguro nga wa ko milingi ninyo mga ginikanan, mga isuon o orang hibaw unsa ilang mga kalisdanan nga gipagdangatan. So wala pa ko. Sumoto nga ako ang promise akong kagalingon nga awoson ginako sila sa kalisdanan bahalag wala ni mabilin sa kuha basta naa sila to karon murag ako'y ilang hero sa ilang kinabuhi nga di na sila magsiglag-laagan ng masilingan aron lamang makakaon. Di na akong gusto nga mahitabo na pag-usab na akong inahan sa tiguwang na narbaho aron lang na ay mahatag nga pagkaon sa uban ako mga kaigsuonan. Dayon nasakitan sab kay ko kay kung mga kaigsuonan di ay nang luod po dahil sila nako kay tungod daw nako wala na sila pa eskwelahas kung amahan wala ni gana akong amahan pa eskwela nila kay magminyo ra lagi ko no. Mo to nasakitan kay ko nga ako may sad-an sa tanan. Mo to gusto ko mabawi nila karon. Pero usahay maka-discourage ba? Kay imbis na sila may muabag, tabang. Aron maganahan ko sa akong mga plano alang kanila. Usahay maka-discourage kayo. Pero di gyapon ko muhunong, di ko magpadaog ana inyong mga problema dahil ihatag nako. Siguro mao na gid ni akong papel ning kalibutan no. Ako magitagaan ani. So kinahanglan ni ligunon ako akong kaugalingon. Alang sa kaumaon ninyo. Minsan ang problema yung ihatag na ko. Pero gyapon. Kaya nun. Na, sige sunod na sumpay, be.